guys! Welcome back to another vlog. Ug mapuhon guys, adlawng Sabado, March 26, naami General Assembly sa amoang co-op. Kanang among General Assembly kay tinuig man na siya, so kausa sa usa ka tuig naami pagahimuon gyud nga General Assembly nga tanan gyud na nga kuan membro sa co-op ang kanang patambungon kay ana man ang time nga mag-revise sa bylaws kung unsay mga pamaagi kay aprobahan man na siya sa mga membro kung unsay angay usbon sa bylaws or unsay angay usbon sa mga pamaagi sa co-op. So mao na nga magluto ta og macarons guys kay daghan mang tawo ugma, daghan-daghan gud na ang member niya. Magluto tag macarons kay ato ang ibaligya didto panahon sa tuang meeting. So gamay ra gud pud ato ang lutuon basin na inay mamalit kay kuan baya pud na ting release pud baya na sa share sa dividend o patronage refund. So basin gud di inay mamalit di magluto lang ta og macarons guys. So atong andamon karon ang ato ang ingredients. Nagbutang na ta og desiccated coconut sa ato ang mixing. Isunod na to ang ato ang harina. Ang gidaghanon sa to ang ingredients ani kay ako alang ibutang sa to ang description box ha. Then atong butangan og baking powder guys. Ganina gikan ko sa trabaho kay nihapit ko og merkado kay namalit ko aning ingredients. So kung inyong matanawan wa pa nato ni nabutang og Tupperware kay ato alang giditso og kuha sa katong atong gipalitan ganiha. So ang sobra ani sa tuang pagluto karon katong di na magamit mao na nay ato ang ipahiluna unya sa ato ang butanganan nga Tupperware. So karon ato alang sang ilitso. So, kita mo guys o nga gikan pa jud siya sa plastic. Diri na lang ko nagkuha-kuha kay para mausa na to og hipos unya ikahuman. So mo na siya ang akong napalit ganiha. Tangan sa nato og refined sugar guys. Dili na ko untopon nga 1 cup ang refined sugar kay magbutang baya ta og condensed milk unya musamot unya siya ka tamis. Para dili kay siya tamis i-adjust na lang nako. So instead nga 1 cup himuon na lang nakong 3/4. So ibutang nato ang ato ang refined sugar. Then ato siyang i-mix. So i-mix nato kanang dry ingredients ani guys kay para ready na siya butang sa ato ang wet ingredients. So na-mix na siya. Sunod na itong buhaton, ato asang i-melt ang ato ang butter. So i-melt nato ning kuan ato ang sagulan og butter cup guys. I-melt nato ning usa ka bar. Kay gahi man siya. So kinahanglan siya inig kuan sa inig mix sa ato ang ingredients is dapat hilis na siya. Dali ra man ni siya mahilis. Low ra ang ato ang siga sa ato ang stove ani guys kay para dili mapagod ang ato ang butter. Hinay-hinay siya mahilis. So hapit na siya mahilis tanan guys. Okay, so hilis na siya. Ato lang sa siyang pastan bayon diha. Ato nang kuhaon unya igo mo bugnaw siya kay mag-mix ta sa ato ang uban pa nga mga ingredients. Ato nang ibutang ang ato ang itlog guys. So ako nang giandam upat ka buok itlog ato ibutang diri sa ato ang tunga-tunga sa ato ang dry ingredients.
Then isunod na to butang ang ato ang evap milk. Usa ka lata nga evap. Then ang ato ang condensed milk. So usa ka lata nga evap ug usa ka lata nga condensed milk. Wala kay ni na-open ang ato ang lata guys kay naguba ag ako ang can opener. Wala pa ta kapalit og bag-ong can opener. Niungot naman gud ang ato ang kuan can opener. Kanang sa apa kahataan ni makatubong og syudad. Sa syudad raman ta makapalit og kuan heavy duty nga can opener ba. Kaya katong akong can opener nga naguba, dugay sa kaya tong serbisyo na namo guys, kuan na siguro ka tuig nga nagserbisyo sa amoa. Murag 7 na ka tuig or 10 na ba ka tuig. Dugay-dugay na sa to guys. Oy kay kuan baya to kanang mahal-mahal sa baya to namong palit adto. So ato ang i-mix. Ato ang klaruhon nga na-mix ang itlog kay na-mix kanang kana ganing nadugmok ang itlog kay para kuan ma-mix ang ato ang mga wet nga ingredients. Mugamit tag war whisk guys kay para sure nga nadugmok ang ato ang itlog. No, ilahan magmadugmok ang itlog kay muyalo nagtaman. So nadugmok na ang egg yolk. So i-mix na tug apil diha. Ay na to mix tanan. So siguro na to nga wala siya yung mga tigugon na mix na to tanan. Okay, so na-mix na nato guys. Ang sunod na itong i-prepare is ang ato ang butanganan hulmaan na to. Usa ni hipuson kay para mo hawan-hawan diri. Nibutan na to sa hulmaan guys para di siya magka usik-usik bitaw magamit ta ani nga plastic. Ato lang ning buhuan og gamay unya kanina lay atong gamiton inibutang nato dito sa hulmaan kay moy akong nahuna-hunaan nga mas kuan siya mas dali siya unya minus og kana bitong magsapat-sapat sa ato ang hulmaan kay kung atong siyang anao kutsara dito sa atong hulmaan magtulo-tulo man magkahugaw-hugaw padagan tatrapuhan. So kini mo ato ang gamiton. Kini mo ato ang gamiton nga hulmaan guys. Atay daghang choices atong color para colorful kayo to ang macarons guys kay mogamit tag lain-lain nga color. So kani siya taon-taon na ni na anak ko kay dugay-dugay na magtawa naka himo og macarons. So naatay color orange, green, yellow ug red. So ato aning i-assorted karon og gamit guys. Unahon na to gamit ang puros yellow. So pwede man kani puros yellow, kani kay puros green. So ingon ana kay para colorful ang ato ang macarons. So butangan na to guys og wrapper. Tangan na nato tanan guys og yellow unya kining usa ka hulmaan green na sad ang ato ang ibutang. So makalingaw kay ning ato ang gibuhat karon guys kay mura ra pud ta ani ga duwa-duwa ba nga nagluto-luto tag duwa nya kung unsay atong gusto nga color ingon ana. So nalingaw ko ani ako ang gibuhat karon guys kay kana bang tungod aning color kay daghan kay siya color na kanang kuan ba maka-attract sa ato ang mata.
kuan kay hanap na ba akong pananaw so nagduble ang wrapper. Ilan man ang magduble kay mas mo dark ang iyang color. So sa usa ka kuan kay 12 man adto sulod. Okay, so ready na ni ang atuang hulmaan. So magbutang na pud tag butter sa kaning akong giandam nga kanio. Its 25th year since its cooperation. She also reiterated that since no General Assembly was